Ay, kay Dapya, ako'y dalaan ni Bi, kay bugat man nimong dala ah. Nilasa ni mo na, imo ning kaonon, hulutan pa lang ni Nima. Nadili, lagi. Nakoy bagong dalaan tong boy, barbecue, barbecue, dira diri ao. Na, ninduta na ay. Dali, dili ta dula oh. Na, mani na po to sige mo, nananda ko ang ulo ato na. Palaaway baya kayo, manguha ra mga pagkaon na. Dili ko ganahan agay dila. Na, no, ninduta, ni Kurdapia. Giordiran man ko ni Mama ana. Na, pinangga dit ka sa imong mama, no? Ikaw lagi kay dili. Na, dili man mohatag si mama og kwarta. Ako espada na po daw. No, ninduta sa espada o na. Pag maani na po sige mo, espadahon man pud nimo. Espadahon na pud nako siya kaniya to atong boy oh. Na, lami lagi ni. Uy, wala pa man. Na, dugay ay magluto na ta kay gigutom na ko. Aring saka ni oh kaning Ito na ko ni lutuanan ko. Na arin ba me? Ano man to na? Oh. Wala, tumboy na ay kuan. Cook. Suda. Ay, suda dahil na. Na napad eh. KFC. Paka lang di ka ba lumubasa? Crispy. KFC. Na, nindot kaayo o na. Uy, wow. Na. Na, napad eh. Chocolate wrapper, oh, cute kaayo. Na, lami anay. Na, ang crispy oh, natunga oh. Awa. Lamia, ana, oh. Na, barbecue na taan eh. Huh? Sige na, Tumboy. Ikaw na magluto aning mga gulay, oh. Ako aning barbecue. Na dili lang sa ta magluto og uan ay gulay kana lang sa barbecue kay lami. Ay, pero dagon gani tagluto na. Na. Sige. Na na pa jud kuan ang flavor na. Libor da ay na, Tumboy. Oh, Ay, oh, flavoring. Na magluto na ta kay maabot na pud tong dakong ulo na bugiro kayo mangaway na pud to mang muha ra ba yung pagkaon na dili iya ha baga ba kay tugnaw. Sige, mangkagyaw-yaw, Tumboy, uy. Nang ang lagot mga sige mo no na bugiro kayo no mao ni ra diri makikaon. Di man Japon na to Na magluto na ko ay na magluto. Kani ako, oh, hotdog. Na nalagi ba yung Kuan man buruni kanang kuan kani No. chorizo. Matilaw ko. Isa lang. Nami kaayo. Kani ako daw. Nang itlog na sa kuan na sa kanang kalapate alimokon. Sa dinosaur. Ang gagmay lagi itlog no. Nahoy pa na kurdapya o para maluto dayon. Sige, uyupon na ako. Kani oh. Paa. Nadi maguna pa agod pako magud na. Ay, abi na kog paa pako dai na dara dai oh paa tumboy. Ah, Nay hotdog tumboy oh. Na kambal. Kambal to ko. Unsa gani ni tumboy pasaya ni? Dili oy. Kuan manggod na kanang octopus. Lo. Abi ko ko. Okra. Ok. Na magluto na ko. Dili butangan ng tumboy oh. Imo ni tumboy oh. Isa-isa ta suda. Asa man ang isa? Naman tradir dala ah. Kani. Kani ako tong boy. Di na, magkuan na ta kay napit na naluto ang kanon, oh. Ay, kani. Unsa man ni? Na pasayad. Nga nang naay daw. Kuan man ni tumboy kaning Gibo, dili kaning kuan kaning crabs. Dili butiki. Dili oy katong na bariyo maning naong migimo oh na. Daw. Tanaw agad ako na. Nakakayo kayong nang ah na murag lubot. Napit na maluto atong barbecue tumboy ah. No. Malagpot pa gyud akong tsinilas. Na nagisip pag gyud akong tsinilas o na sayang kaayo bag-o pa gani na daot na dayon. Na way buot na. Na naa na po ni mga mongoloid diri o na nagdula-dula na pod. Di na lang kumuduol kay na espada si Cordapia. Na nagsalig lang gyud ni sila ba nga naay kuan si Cordapia kaning espada. Na madlo kumuduol kay bisig kuanon ko espadahon ko. Na unsa din ang gito? Wala na sila ba kung luto-lutuan? Na barbecuehan ra daw. Na nindutan na nilag dula-dulaan oy na isa-isa na sila oh nagkuan nagbarbecue si Kuldap yan niya nagluto-luto po si Tumboy na lagutan na nila oy. Di nga nung dili man jud ko nila paapilon bay na doon na nang kubay na nindot kailang barbecuehan oh na bago na ninyo na dulaan. Ah, tagna ko palagi na pud ka na magsinamog na pud na siya diri ako dapya. Kamo ka jud nimo gimoa bisag asa jud ni naa ka. Na nga nang dili man jud ko ninyo paapilon na dugay na biya ko gusto mo apil sa inyo nya dili ko ninyo paapilon na mga bad kaayo mo. Ikaw day bad kay manguha kag pagkaon dili imuha. Gani ko dapya no no. Na alangan dili man pug mo paapil sa ako apod na imbis gusto kay ko mo apil kay wala ko lain kadula. Na wala kay lain kadula kay bad man ka. Da taga. Naina gyud ninyo ay kamo manggoy bad gud ba na di mo paapil sa ako. Nanapod ka dira, mangilabot na pud ka, ispadahon jud ka karon. Na ayaw ba na? Na ayo lagi sig panghilabot gi mo. Na uli dito sa inyo. Bali na tumboy, magkaon na ta. Imo ni oh. Pe. Na. Kuha ni. Ah, ano ah. Naluudan ni Gimoon na naglaway ra daw. Naglaway siya kay naibog. Na lain gyud ninyo oy na di man mo po manghatag. Na papalit sa imong mama. Gani. Na dili na lang ko mangayo ana inyong gikaon na moapil na lang kog dula-dula. Na gusto ka mo apel? Pangita og imong kadula. Badyo kaayo mo ba na? Sige na tumboy, magdula-dula na ta kay hapit na malutong barbecue. Oh. Hapit na po maluto ang gulay ah. Na tumboy ako nga tigi kawat tigi mo. O Gimo ibalik na yung hotcake na kawatan man kayo ka na. Nahangol man kayo mo, di man mo paapil, ble. Ako ana ni. Ha? Ha? May lagmatukan.